Second prize winner! Makadawat og 2,000 pesos ihatag sa mga kabubuton sa RSB Life Care Marketing Incorporated. Na? Congratulations ngadto kang Miriam Rimirata. Taga Purok San Vicente, Cuabo, Manikiling, San Isidro, Davao Oriental. Ang iyang balak naguluhan, kinabuhing sama sa panganod. Siya ang second prize winner. Ako ning hatagan og kinabuhi. Samtang ako naglingkod ning dakong bato sa ibabaw ning bugtod. Nakita ko sa kalangitan naglumba og panagan bagang duot sa panganon. Bisantop sa pangisip ang pangutana samtang sa langit nagsudong. Ang mga panganon, kabalo kong asa sila padong. Akong nabatyagan daw sama ako sa usa ka panganon. Kung asa ipadpad ning kapalaran, wa ako masayon. Di ko malantaw kung unsa man ang nagpaabot kong kaugmaon. Sama sa nagbaklay sa dahan, sa mangitngit nga kagabion. Ang akong kagahapon daw, naglugitom nga panganon, iyang gibundakan. Gikusukuso ning kinabuhi, sa dakong unos sa kapalaran. Pakiya sa gugma og tumang kalisod, akong nahiaguman. Nawad-an og gana, nawad-an og paglaog, magpadayon sa unahan. Kanus apakaha mapapas ang bugat og manag-umon kong mga kasinatian. Kanus apakaha musidlak sa haring adlaw, aron ang kalibutan ko mahayagan. Kanus ako pakaha makita pag-usab ang maanindot nga bangaw, aron maangkon ko na ang bulawan hinungdan sa akong paglatagaw. Subli ko pa bang itikang ning mga tiil o magpuyo na lang? Subli ko pa bang bukharon ning mga kamot o ipinikay-sikay kumkumo na lang? Sabathala na lang masayod kung asa ako pa doon nga sa ipadpad sa hangin ning kinabuhing sama sa panganod. Sama sa panganod, Miriam Rimirata, Purok San Vicente, Cuabo, Manikling, San Isidro, Davao Oriental. Kinabuhing sama sa panganod, no? Second prize winner, 2,000 pesos, ihatag sa RSB Life Care Marketing Incorporated.